Duha ka mga suspetsadong kawatan sa Talisay City nasikop sa managlahing operasyon sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Fem Dumabo. Unang nasikop nitong Setyembre 16 si alias JC, 42 anyos nga temporaryong nagpuyo sa barangay Tabunok, Talisay City. Siya ang gitumbok nga nakuha sa CCTV footage sa magtiayong gibiktima ni JC. Nitong Setyembre 13 pa, apan kay nagbakasyon ng magtiayon, hinungdan nga ulahin na sila nasayod nga gisulod ang ilang panimay o gikawat ang mga alahas o gadgets nga gibanabanang musumada kini sa kapin 500,000 pesos. Gireport sa magtiayon ug nipaygayon dayon og hot pursuit operation ng Talisay City Police, hinungdan sa pagkasikop ni alias JC. Subay sa tato sa lawas nini nga lakip sa nakita diha sa kuha sa CCTV. Sa iyang pagkasikop, na-recover sa mga pulis ang kapin sa 200,000 pesos nga balor sa mga alahas o gadgets sa mga biktima. Apan ang ubang alahas, giingong nabaligya og naprinda na sa suspitsado nga padayon pang gisubay sa Talisay City Police og sa mga biktima. Nasuta ang alaing duha pa ka mga panimay ang gikawatan ni alias JC. Matod sa suspect nga napugos ko ni siya sa paghimo sa salaod aron ang halin niini magamit niya sa paglukat sa mga alahas sa iyang asawa nga iyang naprinda nga maoy rason nga gipalaya siya. Nasuta usab nga gamitan kini sa illegal nga drugas. Kasong robbery ang napasaka na sa Talisay City Police batok sa dinakpan. Samtang nasikop sa bang usa ka alias Carl, 23 anyos nitong Setyembre 20. Human kini gitumbok nga nang lungkab ug nangawat sa mga butang sud sa usa ka panimay sa barangay Muhon, Talisay City nitong Biyernes sa kadlawon. Nakawat ang duha ka cellphone nga gibanabanang mukapin sa 30,000 pesos. Nailhan ang suspetsado tungod sa kuha sa CCTV sa silingan sa biktima. Sa gihimong hot pursuit operation nasikop sa kapulisan si alias Carl ug na-recover ang duha ka cellphone nga gikawat. Kasong robbery ang napasaka na batok sa dinakpan. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Fem Dumabok. Balitang Bisdak.